Okay? Stop. Ayaw rag-iisa inyong gamot. Kung iisa na ko kung gamot, meaning ani, hunong sa imong gibuhat niya, tanawa ko. Maura ninyong buhaton. Kung na kay classmate nga wala, ni tanaw na ko, kuhita siya niya, itudlo ko. Sige. Kinsa ganan mo answer sa number 1. Naray choke din ha. Kinsa ganan mo answer sa number 2. O kinsa ganan mo answer sa number 3. Nabalag sakto or sa'yo pilang answer, walay mang hinaway ha. Step 1 is copy the denominator. Hindi masod. Asa ang denominator? Ang kaning nas babaw, kaning nas ubos? Good. Kopyahon lang ninyo kung pariha ang ubos. Pariha sila 5? So, kay pariha man sila 5, i-copy na ko ang 5. Mao na ang step 1. Ang step 2, kay add numerator. Asa ang numerator? Ang babaw ang ubos. So, kaning nas babaw. I-add na to kay addition man ang symbol. So, 1 plus 2, 3. Pareha sila o di? Pareha. Meaning, check. Kinsa ito nag-answer ganina? Okay, isa panganin mo. Zeke. Salamat kay Zeke atong pakpakan. Okay. Now, niyo ganina na 3 steps. Kay kaning sa number 2, kinanglan nag 3 ka steps. Balik sa ko sa step 1. Ang step 1 is copy the denominator. Pareha sila o di? So, ang denominator kay 12. Next, step 2. Add the numerator. Numerator kay 2 and 1. Atong i-add kay ang symbol kay addition. 2 plus 1 is 3. Pero wa pa ta nahuman. Akong po nanog step 3. Change to simplest term. Mao ni ang step 3. Ang gamit sa GCF, aron i-lowest term na to. Meaning, ang simplest term, but pasabot, i-lowest term nimo. Now, ang GCF nga giingon kay, unsa ang mga numbers nga gi-multiply, nga mo answer og 3. 1 times 3, di ba? Napabay number nga times na to ma-answer ay 3? Wala. Adto ta sa 12. Kani kay mo ni ang LCM ha. Kani ang GCF, unsa nga mga numbers nga kung i-multiply na to, ang answer kay 12. Ang una kay 1 times 12. Sunod, 2 times 6. O 3 times 4. Pwede na, 4 times 3, pwede na mabali ha. Now, asa dinhi o dinhi ang pariha? Ang 1 o ang 3. Good. Now, basta GCF, meaning sa G kay greatest, pinakadako. Asay mas dako? Ang 1 o ang 3? 3. Now, kaning 3 din ha, o 3 din ha. Mo itong gamiton, i-divide din ni. So, 3 divided by 3, 1. 12 divided by 3, 4. Mo ni ang answer. Mo ni ang step 3.